ang Dios taga andam og daghang mga butang sa atong kinabuhi karon. Amen. Usa ka talagsaong higayon nga ang pulong sa Ginoo makadangat balik sa atong mga kasing-kasing og labing maayo nga maandam ang atong kaugalingon sa masaawit bag-o pa lamang nga dunay mga butang nga giandam ang Dios sa atong kinabuhi. Tipigan kita niya o hatagan kita maigsoon sa higayon nga madawat nato ang giandam nga mga butang sa Dios sa atong kinabuhi. Magpanindog kita og atong duolon ang Dios sa pangamuyo, panalangin sa atong panahiusa sa iyang pulong karon. Amahan, salamat kaayo nga ang imong mga pulong gamhanan o kini Ginoo magahatod ka namo o Dios sa pagtulid, pagmatuto, pagsangkap sa imong mga balaan aron kami mahimo makatauhan nga kahimutan gayud alang kanimo. Salamat o Dios nga niining taknaa magapakigsulti ka sa matag usa ka namo. Inabli ang among kasing-kasing sa luro namo Ginoo ang imong putli nga mga pulong, way sambog nga pulong sa Dios. Pasalamatan ka namo Ginoo sa kanunay nimo nga pag-atiman sa among kinabuhi pinaagi sa imong mga pulong. Tuguti nga karon Ginoo, madawat namo ang imong mga pulong o kami o Dios makaangkon og panalangin gikan niini. Amo mapag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus, tanan kita mag-ingon, Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Excited ta diha sa Ginoo. Praise God. Bisan tuod kong bugnaw ang panahon, pero gibati nako gyud ang kainit sa Espiritu sa Dios sa atong praise and worship. Dunay talagsaon nga pagduaw sa Ginoo sa atong taliwala. Mao ning giingon sa Biblia maigsoon, hain gani ang pagdaig sa iyang makatawhan tuwa usab ang presensya sa Dios. Nagpuyo ang balaang presensya sa Dios. Mao nga samtang ato maigsong gipatugbaw ang atong mga tingog sa pagdaig diha sa Ginoo, misulbong ang atong hiniusa nga pagdaig, atong kinasingkasing nga pagdaig sa Dios. Sukli niini ang presensya sa Dios, maigsoon mikanaog sa atong taliwala karon og nagduaw sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Amen ba? Matag usa kanato ni at karong buntag dala nato ang klase-klase nato nga mga gumunhap sa kinabuhi, lahi-lahi maigsoon. Kada usa nato dunay special nga mga panginhanglan diha sa Ginoo. Doon natay pangandoy, doon natay mga pag-ampo, pangamuyo, tinguha sa Dios. O salamat sa Ginoo nga hallelujah. Pabilin nga ang Dios maayo sa atong kinabuhi. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Sa milabayng mga adlaw simana naglatas ta maigsoon og mga siguro dunay dili maayo, dunay maayo nga kahimtang sa kinabuhi. Sa bisan unsa maigsoon nga sitwasyon sa kinabuhi, nagtuot nga ang Dios siya gihapon ang nagmando, siya gihapon maigsoon ang gamhanan. Mao nga angayan nato siyang saligan sa atong kinabuhi. Maayo siya sa kanunay. Amen. Ina imong tapad ang Dios maayo. God is good all the time. Hallelujah. Praise God. Hinumdum ko sa nabasa nako nga post sa Facebook, dunay hari nga giputlan og tudlo, naputlan og tudlo. Ug unya ingon ang iyahang servant, Sir, God is good all the time. Suko kayong hari nganong God is good nga naputol iyang tudlo. Ug unya maigsoon miabot ang ilang kaaway ug nabuntog sila kadtong hari maigsoon gidala dito sa dapit sa ilang kaaway, pamatay ang mga sundalo niya ug katapusan ang hari maigsoon doon na binukal nga kawa kay siya maigsoon lutuon dito sa binukal nga kawa ug unya aron himuong sakripisyo sa ilang kaaway apan paghiling pa maigsoon sa tribo nga gusto nang mo himo niyag tinuwa. Pag hiling maigsoon dunay putol nga bahin sa iyang tudlo,
Ingon tong tribo dili pwede nga ato ning lungagon kay supak na igsuon para nila hugaw ang usa ka tawo nga dunay kulang og parte sa lawas. Mao tong gibuhian sa maigsuon, wa siya madayon og tuwa, luto tungod kay putol ang iyang kamot. All things work together for good, for God is good. Atong palakpakan na Ginoo. Praise God. Dunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga usahay murag dili gid maayo, lisod gid kaayo, murag dili maigsoon nato kapasalamat sa Dios kung ato gyud sumahon, pero magpabilin gihapon maayo ang Dios sa tanang kahimtang sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. In imong tapat, God is good. Praise God. All the time. Tubaga pod, all the time, God is good. Amen. Bisan dili maayo, God is good. Di pa nato makita ron nga nung God is good, bisan dili maayo. Pero moabot ang hustong panahon, maigsoon, ma-realize nato, ay, tama ra gyud. God is good. Praise God. Karong buntag, ngatong pagtulunan maigsoon o pagpamalandong, maghisgot mahitungod kang usa o ang arka sa pakigsaad, Uza and the Ark of Covenant. Tingali kini maigsoon maglangkob mahitungod sa consequence of a wrong approach to God. Kining pagbadlong sa Dios maigsoon sa dili hustong pagduol sa iyahang balaang trono o sa iyahang balaang presensya. Praise God. Mao ni ang atong pangandoy kanunay nga muduol ta diha sa presensya sa Ginoo. Ingon sa Bible maigsoon, God is looking for worshipers, they that worship God in spirit and truth. Nangandoy maigsoon ang Dios, nangita siya og mga tao nga magsisimba kaniya. Kadtong magsimba kaniya sa espirituhanon, kinasing-kasing nga pagsimba og kamatuoran. Hallelujah. So daghan kayo mga tao sa tibuok kalibutan, daghan kayo mga tao maigsoon sa ilang paagi nagsimba sila sa Dios. Miduol sila diha sa presensya sa Dios. Apan dili tanan maigsoon nga nagsimba sa Dios, dili tanan nagtinguha bisan tuod sincero nga tinguha sa pagsimba sa Dios maigsoon, makahimo maigsoon sa pagduol sa balaang dapit ug presensya sa Dios. Praise God. O gani doon na pa'y consequence maigsoon of a wrong approach to the throne and to the presence of God. Hallelujah. Usay bisan sincero ang tao, pero gitawag na sa akong maestro maigsoon og sincerely wrong. Alright. Sincero pero sayop maigsoon nga sinseridad sa kasing-kasing diha sa pagduol sa Dios. Naghisgot kita mahitungod sa Ark of Covenant, arka sa pakigsaad. Mao kada maigsoon kaniadto sa Old Testament, kini nga box maigsoon sa Ark of Covenant, mao kini ang dapit diin maigsoon ilang giisip nga naa ang presensya sa Dios. Og kining Ark of Covenant maigsoon sa daang tugon represents the presence of the Lord, the presence of God. Mao kini ang dapit, mao kini ang nagrepresent maigsoon kanila sa makatawhan sa Dios, sa presensya sa atong Dios alang sa mga Israelites. O dili lang maigsoon nagrepresent sa presensya sa Dios, but it also represents the covenant of God to His people. Mao ni kini maigsoon ang iyang pakigsaad o kining covenant maigsoon nga iyahang gihatag sa iyang makatawhan magpabilin hangtod maigsoon anaa pa kining arka sa pakigsaad. Hallelujah. And so kini maigsoong Ark of Covenant, mao kini ang usa ka sacred nga object. Balaan kini maigsoon nga butang alang sa mga Israelites. Nagsimbolo kini maigsoon sa Dios sa iyahang pagtipig sa nasod. So samtang naa kini masaligod sila nga ang nasod maigsoon tipigan sa Dios, protektahan sa Dios. Dunay daghang makaaway sa Israel maigsoon, daghang makaaway sa nasod, daghang makaaway sa makatawhan sa Dios. Apan usa lang ang ilang proteksyon, usa lang maigsoon ang maghatag kanila og panalipod
gikan sa ilang makaaway ug kana walay lain kung dili ang bala ang presensya sa Dios. Ato dang palagpakan ang Ginoo maigsoon. Og kana nagpadayon hangtod karon gitawag kini Ark of Covenant, pakigsaad sa Dios. Walay katapusan ang pakigsaad sa Dios. Ang Israel hangtod karon maigsoon, giprotektahan sila sa Dios. Daghang makaaway dihay usa ka higayon maigsoon nga dunay kaaway nila ang tanang Muslim countries maigsoon nga nagpalibot kanila, nakigubat batok sa Israel. Apan ato nahibal-an sa balita maigsoon og sa kasaysayan nga ang Diyos nagpanalipod kanila, nag-uban ang Diyos kanila. Dunay katingalahan, milagro, kahibulungan nga paghitabo maigsoon nga dili matugkad sa una-una og pagsabot sa tao ni adto maong gubat maigsoon nganong sa kagamay sa nasod sa Israel nagbadaugod sila batok sa dakong mga nasod maigsoon sa Muslim countries maigsoon sa palibot nila. Ang hinungdan tungod kay ang panalipod sa Dios nagpabilin sa nasod sa Israel. Hallelujah. And so, mao kini maigsoon ang nahitabo. Uban-uban nila kadtong Ark of Covenant. Uban-uban nila kadtong arka sa pagigsaad. Bisan asa sila maadto. Okay, sa sulod ni ining Ark of Covenant, dunay tulo ka items maigsoon. Sulod ni ini, ang usa ni ini mao ang mana. Dunay maigsoon golden cup of mana. Sulod sa kupa, mao maigsoon ang kadtong pagkaon sa mga Israelites dito sa kamingawan samtang sila nagawas gikan sa Egypt. Dito sa kamingawan maigsoon, wa na sila pagkaon, wa na sila maigsoon baon gikan sa Ehipto. Ang Dios nagpaulan og tinapay gikan sa langit, gitawag nila maigsoon og mana. Usa ni ini maigsoon nga item sa sulod ni ining box mao ang mana. Ikaduha maigsoon mao ang sungkod ni Aaron nga dunay salingsing, alright, nga nalingsing nga sungkod, kahibulungan nga sungkod tungod kay bisan kung kini putol nga kahoy maigsoon apan hinggitib ang salingsing gikan ni ining maong putol nga kahoy. Praise the Lord. Ang mana represents the word of God. Kini maigsoong sungkod ni Aaron, high priest maigsoon, mao ang representation sa priestly authority ni Jesus Christ, eternal, way katapusan maigsoon nga parianon, nga authority ni Jesus Christ. Hallelujah. Paminaw maigsoon, ang Katoliko nag-ingon sila nga ang Santo Papa, si Pedro maigsoon, mao ang unang Papa sa Roma, siya mao ang authority maigsoon sa simbahan. Moingon sila nga ang simbahang Katoliko mao ang authority maigsoon, way laing authority maigsoon, hallelujah, concerning the priestly ministry of God rather than the Lord Jesus Christ. Atong pagpakan ang Ginoo, siya lamang og wa nay laing otoridad maigsoon kundi si Jesucristo lamang. Amen. Kaganiha atong giawit maigsoon, siya mao ang kordero sa Dios, the one and only Lamb of God. Amen. Dili si Maria maigsoon ang kordero sa Dios. Dili si San Pedro ang kordero sa Dios. Dili si Muhammad ang kordero sa Dios. Dili si Kibuloy ang kordero sa Dios. Usa lang ang kordero sa Dios nga nagtangtang sa sala sa kalibutan, walay lain kundi ang atong Ginoong Jesucristo lamang. Hallelujah. Praise the Lord. And then aside from the manna and Aaron's rod, ang third item maigsoon sa sulod ni atong maong box mao ang tablets of the law. Kadtong kang Moses nga gihatag na pulo ka sugo maigsoon didto gibutang. Naghisgot kini kang Hesukristo nga mao maigsoon ang lawgiver. Siya naghatag og balaod og iyang gihatag ang balaod maigsoon, iyang gi-condense ang balaod maigsoon na pulo ka balaod sa duha lang ka balaod o kini mao ang balaod sa gugma. Higugmao nato ang Dios labaw sa tanan, higugmao nato ang atong usig kasilingan. So kini maigsoon mao ang item sa sulod sa maong arka maigsoon. O dinhi sa 2 Samuel chapter 6 verses 1 through verse 7. Okay? Gidala ni David maigsoon balik ang Ark of Covenant ngadto maigsoon sa Jerusalem. Ilan ang gibalik ngadto maigsoon sa sudad sa Jerusalem
ang Ark of Covenant. And David again brought together all the able young men of Israel, 30,000. Mao ni kagadaghanon maigsoon sa mga tao, nag-uban ni ining prosesyon sa pagdala maigsoon sa Ark of Covenant ngadto maigsoon sa Jerusalem. He and all his men went to Baala in Judah to bring up where the Ark of Covenant is, which is called by the name of the Lord Almighty, who is enthroned between the cherubim on the ark. Verse 3, they set the ark of God in a new cart. Alright, bag-o maigsoon nga karwahe. Ilang gibutang maigsoon sa karwahe ang arka sa pakigsaad. Okay, paminaw mo. Ark of God, they set the ark of God in a new cart and brought it from the house of Abinadab, which was on the hill Uzzah, and Ahio, sons of Abinadab, were guiding the new cart. Unsa daw? Bag-o maigsoon nga cart. Bag-o nga unsa nang cart? Kariton. Alright. Bag-ong kariton. Dili daang kariton. Iyon sila. Kini, labing maayo nga dili nato ibutang ang Ark of Covenant sa daang kariton. Maghibot ag bag-ong kariton. Dili angayan ang Ark of Covenant sa daang kariton. Ibutang nato sa bag-ong kariton. Ilang gidayan-dayanan ang bag-ong kariton. Alright. Sa ilang kasing-kasing maigsoon, hilabihan nila kasinsiro maigsoon ni adtong ilang katuyuan nga madalhon ang Ark of Covenant ni adtong kariton, bag-ong kariton, with the Ark of God on it, and Ahio was walking in front of it. All right. And David and all the Israel were celebrating in all their might before the Lord were castanets, harp, lyres, timbrels, sinstroms, and cymbals. Dunay ila maigsoong paghugyaw, dunay ila maigsoong pagmaya o pagkalipay tungod kay ang arka mabalik na ngadto maigsoon sa Jerusalem. When they came to the threshing floor of Nacon, Uzzah, all right, reached out and took hold of the ark of God, all right, because the oxen stumbled. Kadtong nagdala maigsoon nga baka ug naguyod maigsoon sa kariton, napandol unya maigsoon nasibog ang arka. Katong kahon sa Ark of Covenant maigsoon nasibog jutay. Og kay si Uzzah maigsoon nasa likod, nagbantay siya sa Ark of Covenant. Pagkita niya nga ang Ark of Covenant maigsoon na nasibog jutay, midalagan siya ingon sa Bible. And Uzzah reached out and took hold of the Ark of God. Unsa iyang tuyo maigsoon, sincere siya. Ang iyang kasing-kasing maigsoon, dili dautan, tinuod ang iyang intensyon, tinuod ang iyang buot mahitabo, di niya gustong mahulog ang arka sa pakigsaad. Kadtong arka nga pakigsaad maigsoon was so precious and valuable maigsoon sa mga katauhan sa Dios. Dili to basta-basta maigsoon. Kadto sukad pa sa panahon ni Moses, hangtod sa ilang panahon maigsoon gidala nila kadtong arka uban sa bili sa ilang kasing-kasing, gipangga nila. All right. Ilang gi-celebrate kini maigsoon nga Ark of Covenant. Sa panahon maigsoon nga murag mahulog ang Ark of Covenant, midagan si Uzzah og unya iya maigsoong gisagang sa tuyo nga dili maigsoon mahulog ang Ark of Covenant. Unsay nahitabo maigsoon? Ingon sa Bible, he reached out and took hold of the Ark of God because the oxen stumbled. Verse 7, listen, church. The Lord's anger. The Lord is angry. Nasuko ang Diyos. The anger of the Lord burned against Uzzah. Gisagang maigsoon para dili mahug tong Ark of Covenant. Nasuko na hinuon ang Diyos sa nagsagang.
Nasuko na hinuon ang Dios kang Uza, ug matud sa Biblia, he was angry against Uza because of his irreverent act. Unsay irreverent act, my son? Buhat sa pasipala, buhat nga wa kahimuti sa Dios, buhat maigsuon kadto nga dili buot buhaton maigsuon sa tao ngadto sa Ark of Covenant. It's a reverent act. Therefore, unsay gibuhat sa Dios, God struck him down. Napatay si Uza. Sa klase nga Dios, nganong ingon ani ang iyang gibuhat, imbis nga gitabangan, imbis gipugnan hinuon unta nga dili matumba, dili mabungkag, dili maguba ang Ark of Covenant, ang nagtabang napatay na hinuon. Alright. Doon na ba'y fairness sa judgment sa Ginoo? And Uza died there beside the Ark of God. Napatay maigsoon si Uza diha maigsoon sa kiliran sa arka sa Dios. Dugay-dugay gini maigsoon kay sa eskwela pa mi sa Bible school, dunay question sa among una-una, ngano man ingon ani man? Dunay butang panghitabo maigsoon sa Biblia, kasaysayan maigsoon sa Biblia, nga usay dili dato matugkad ug di dato masabtan nganong ingon ani ang paghitabo o gibuhat sa Dios. Nganong og unsay rason nganong nga dunay severe action ang Dios towards Uza sa iyaha maigsoong hustong intention, sa iyang sincere nga intention maigsoon, sa iyang gibuhat maigsoon sa husto nga hunahuna ug pagtabang maigsoon alang sa Dios. Ingon sa Biblia, gipatay siya sa Dios. Nagkinahanglan ni maigsog explanation. Nagkinahanglan ni maigsoon og pagpasabot aron atong masabtan. Hallelujah. Di lang nato masabtan aron mahimong kita maigsoon makarelate. Kita maigsoon ato masabtan sa atong kaugalingon. Basin kung sama kang Uza maigsoon, kita usab makahimo maigsoon sa pagbuhat sa iyang gihimo. Basin kita usab maigsoon sa atong buot unta maigsoon og sinsirong kasing-kasing nga buot mutabang unta maigsoon sa maayong intensyon sa mga butang sa Dios, og unya kita maigsoon gihukman sa Dios. All right. First, atong tan-awon ang instruction sa Dios. Numbers chapter 4 verse 15. All right. Chapter 4 verse 15 in Numbers. Ang Dios naghatag og instruction maigsoon. Very specific instruction. Nagtuo ba mo nga ang Dios maigsoon is a God of order? Again, do you believe that God is a God of order? Dili siya topsy-turvy God. Dili siya Dios maigsoon nga matud pa nila maski papano, maski paps. All right. Dios siya maigsoon nga dunay hanay. He is a God of order. Mo bitaw usahay kung doon na chaos, doon na kasamok, doon na disorder, maigsoon bisan sa simbahan, pamilya, dili na iya sa Dios. Amen? Dili na iya sa Dios. Kung doon na maigsoy kasamok, doon na maigsoy kaguliyang, doon na maigsoy mga igsuoy, dili hanay o hapsay, nga kahimtang maigsoon, kada dili iya sa Dios, kaya ang atong Dios, Dios sa kahapsay. Amen. Muna ingon ko, bahala gamayng simbahan, basta hapsay ang simbahan. Bahala gamayng pamilya, basta hapsay ang pamilya. Bahalag pobreng katilingban, basta hapsay ang katilingban. Praise the Lord. Mao ni ang buot mahitabo sa Dios, kay ang Dios, Dios sa kahapsay. He is a God or the God of order. Hallelujah. And so ang Dios maigsoon naghatag
kang Moses, naghatag kang Aaron maigsoon og specific, detailed instruction. Praise God. About the tent meeting and the movement of the Ark of Covenant. So dili lang basta-basta unsay una-unaon sa tao, maunay buhaton. Alright. Dili pwede kung unsay himuon sa usa ka tawo, sundon. Kung unsay huna-huna sa usa ka tawo, sundon. Dili pwede maigsoon. Ang Dios naghimog tawo usa lang ka ulo, dili daghang ulo. Kung daghan ang ulo, unsay ngaan maigsoon? Monster. Amen. Dili pwede maigsoon. Abnormal, dili normal. Kung dunay tao nga duhay ulo, usalay ulo maigsoon, usalay instruction, usalang maigsoon ang mag-guide. So ang Dios maigsoon naghatag kang Moses, kang Aaron, og instruction, usa ka detail and specific instruction maigsoon on how to move the Ark of Covenant, the Ark of God. Numbers chapter 4 verse 15. After Aaron and his sons have finished covering the holy furnitures and all the holy articles, when the camp is ready to move, the Kohatites, Kohatites, mauni maigsoon ang mga linya sa generations o kaliwatan maigsoon sa mga Levites, mga parianon nga parianon nga tribe maigsoon. The Kohatites are to come to do the carrying. Unsay instruction maigsoon sa Dios, kinahanglan ang arka unsaon? They are to be carried. Alright, dili isakay. Apan ingon ang Dios, klaro kaayo maigsoon ang instruction. Klaro kaayo maigsoon dinhi ang specific instruction sa Dios. Nag-ingon ang Dios maigsoon, and they are to be carried. Alright. But they must not touch the holy things or they will die. Unsa daw? Pasanon maigsoon ang Ark of Covenant, pero dili pwede hikapon. Alright? They must not be touched the holy thing or they will die. So the Kohatites are to carry those things that are in the tent of meeting. So unsay instruction maigsoon, unsay instruction sa Dios? Pasanon. All right? Unsay instruction sa Dios? Dili hikapon. Okay. Nganong namatay maigsoon si Uza niadtong panahon na maigsoon sa iyang pagsagang o sa iyang pagtabang nga dili maigsoon mahulog ang Ark of Covenant. Nasupak ang instruction sa Dios, dili hikapon. Amen. Makaturunganon ba nga iyaha maigsoong pugnan? Yes. Makaturunganon maigsoon nga iyang pugnan kay ngano man padulog ng mahulog. Pero ingon ang Dios, ayaw hikapa. Amen. To obey is better than sacrifice. Ang gitanaw sa Dios maigsuon niining panahona kanila mao ang ilang obedience, ang ilang pagsunod maigsuon sa instruction sa Dios. Bahala nag-unsay manghitabo, bahala na maigsuon unsay dangatan, dili mahinungdanon ang mahinungdanon nga ilang tumanon kung unsay gisulti sa Dios. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Mao ni ang labing mahinungdanon kanato maigsoon Kristohanon. Hallelujah. Pagtuman sa gisulti sa Dios. If you love me, what? Obey my commands. Tumana ninyo ang akong sugo. Dunay instruction ang Dios maigsoon. Dunay daghan niyang paagi nga gitudlo kanato kung unsaon nato sa kinabuhi. Hallelujah. Panusahay maigsoon murag di nato tuuhan ang pulong sa Dios. Ingon na Bible, but seek ye first the kingdom of God. Jesus Himself
Mismo si Jesus nagsulti niini, unahan ninyo ang gingharian sa Dios o ang tanang butang nga inyong gipangandoy sa kinabuhi, pagkaon ilimnon bisti ingon sa Biblia, idugang ra diha kaninyo. But seek ye first the kingdom of God. Okay. Di nato masabtan sama sa gisulti sa Dios maigsoon mahitungod sa Ark of Covenant, bisan hikapon mapatay kamo, kinahanglan dili ninyo isakay og bisan unsa pasaanan ninyo. Mao nay instruction sa Dios, pero ang mga tao maigsoon ilang giusab ang paagi sa Dios. Ilang giusab maigsoon ang sugyot sa Dios. Ingon sila mas maayo kung atong ibutang sa cart sa kariton, mas maayo atong ibutang sa kariton, guyudod sa baka ang Ark of Covenant. Mas maayo nga atong pugnan ang Ark of Covenant basig matumba ang Ark of Covenant. O kini maigsoon nakausab sa sugyot sa Dios, sa pulong sa Dios. Bisan unsa maigsoon how innocently it was done, but by touching the Ark of God is a direct violation of the law of God that resulted to his death. Alright, bisan unsa maigsoon ka-inosente siya. Bisan unsa maigsoon kamurag dili maigsoon justifiable, murag unfair maigsoon, bisan unsa pa ang sitwasyon, dunay violation nga nahitabo maigsoon, ug ang violation mao kini iyang gisupak ang balaod sa Dios. Karong buntag maigsoon, gusto na nako i-remind nato nga ang atong Dios hangtod karon do nagihapoy balaod. Amen. Ug ang iyang balaod maigsoon magpadayon, mo prevail ang iyang balaod. Tong abot na kadungog mo sa Surigao, nga dihay nagpadlak na og mga tindahan, kay kuno matod niya kinahanglan nga mo report mo sa federal government nila kay mauni ang gobyerno na sa tibuok kalibutan. Unya gisugdan nila maigsoon pag-implementar ang ilang gobyerno sa Surigao City. Unya ila maigsoon gipangpadlak ang tanan nga mga establishment dito, mga negosyo maigsoon tindahan sa Surigao City. Kinahanglan nga sila mangayog permiso na ngadto sa unsa to nga federal government nila maigsoon. Mao ni ilang gobyerno gi-confront sila maigsoon sa Hipit, Chief of Police maigsoon sa Surigao. Isla mao ni ang among gobyerno, mao ni among balaod. Kinahanglan ang tanan musabit sa among balaod, muyukbo sa among balaod. Nana po'y usa ka grupo, kada sila maigsoon naghimo na po ilang kaugalingong balaod. Paminaw mo maigsoon. Hallelujah. Dunay usa lang ka balaod maigsoon nga mag-prevail hangtod sa katapusan o kana mao ang balaod sa Dios. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Balaod sa Dios. Praise God. Heaven and earth shall pass away. Balaod sa kalibutan, balaod maigsoon lokal sa atong syudad, sa ato maigsoon probinsya, balaod sa atong nasod, balaod sa kalibutan maigsoon. Heaven and earth shall pass away, but my law, my word shall never pass away. Magpabilin ang balaod sa Dios. Praise God. Hallelujah. Muna, bisan unsa maigsoon ka inosente, bisan unsa kasinsiro ang tao maigsoon, apan kung kini iyang supakon maigsoon ang balaod sa Dios, it will result to him death. Mao ni maigsoon ang nahitabo kang Uza. Alright. Why? Nganong man maigsoon nga napatay siya? Nganong gipadayag sa Dios ang sama ni ining kahimtang ug sitwasyon? Number one, ang tuyo sa Dios maigsoon
Mao kini nga gusto sa Dios i-preserve ang sense of God's holiness. Gusto sa Dios maigsoon nga mabati sa mga tao, masabtan sa mga tao nga ang atong Dios balaan. Amen. I-preserba gayud sa tao maigsoon ang iyang pagsabot nga ang Dios balaan o ang Dios dili angay yaga-yagaan. Hallelujah. Nahitabo sa California nganong ang sunog ug matod pa nila dunay sa to tidal wave nasa mo abutay dunay daghang kataladman karon sa kalibutan maigsoon ang tao maigsoon nag-anam na og kalayo gikan sa Dios wa nasabta og isipa sa Dios maigsoon sa tao ang pagkabalaan sa Dios gitamay na sa tao ang Dios. Mao nga gusto sa Dios maigsoon nga ma-preserve, hallelujah, magpabilin maigsoon ang pagbati sa tao mahitungod sa pagkabalaan sa Dios. Ang Dios balaan. Mabitaw nga bisan kinsa mo duol sa Dios kinahanglan siya magbalaan. Be ye holy, for I, your Lord, am holy. Hallelujah. Dili pwedeng yaga-yaga maigsoon. Doon ay gihimo sa Katoliko dito sa Manila maigsoon 8 million matudila ka mga tao nagkuyog sa Santo Niño kadtong sa to Black Nazarene maigsoon 8 million ka mga tao ga procession maigsoon niadtong adlaw ang pangutana human sa procession maigsoon ngadto sa simbahan hain sila nagprosesyon human dito. Ang uban nagprosesyon maigsoon ngadto sa mga malaway nga mga dapit. Ang uban nagprosesyon maigsoon ngadto sa sugalan. Ang uban nagprosesyon maigsoon ngadto sa mga dapit maigsoon sa kahilayan. Ilang giyaga-yagaan ang Dios pagkanato niining kabuntagon nag-anhita maigsoon sa usalang katuyo nag-anhita kay buot nato i-preserve ang pagkabalaan sa Dios. Atong giila ang Dios balaan sa atong taliwala. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Second, the fear of drawing near to Him without appropriate preparation. Ang pagduol sa Dios maigsoon nga walay pag-andam sa iyang kaugalingon. Motoy akong gisulti kaganiha ingon sa Bible, be holy first, be ye holy, for I, your Lord, am holy. Amen? Ang Biblia nagsulti maigsoon walay bisan usa nga makaduol sa Dios. For all have sinned and fall short of the glory of God. Ang Dios nga balaan maigsoon dili pwede nga duulon sa taong makasasala, dili pwede duulon sa tao maigsoong mahugaw. Balaan siya, way bisan kinsa makakita sa Dios matod sa Biblia. Apad salamat sa atong Ginoong Kristo. Paminaw mo ang naghimo nato maigsoon nga takos ug angayan makaduol sa Dios. Dili kita sa atong reliyon, dili kita sa atong pagkabuutan, dili kita maigsoon sa atong kanunay pagsimba, dili kita sa atong mga pag-ampo. Nakaduol ta sa Dios pinaagi maigsoon sa pagkamatarong sa atong Ginoong Kristo nga ania sa atong makasing-kasing. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Doon na tabaigsoy kaangtanan sa Dios tungod kay Hesukristo nga naghatag ka nato maigsoon og pagkamatarong sa atong kinabuhi. Therefore, being justified by what? By faith. Amen. Justified by faith, we have peace with God. We have peace with God. Hallelujah. Doon natin communion with God. Doon natin may connection with God. We have peace with God. Through whom? Through our Lord Jesus Christ. Mao nga walay bisan usa ninyo karon. Walay bisan usa ka nato, bisan ako karong buntag maigsoon, makapasigarbo tungod sa akong kabuutan, nakaduol ko sa Dios. Tungod sa akong kamaayo, nakaduol ko sa Dios. Walay usa nato maigsoong angayan kung dili si Kristo nga ania sa sud nato mo'y naghimo natong angayan nga kita makaduol sa Dios. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Hallelujah. Dunay dako nga mistake maigsoon
sa panahon ni David, ang dako nga mistake maigsoon nga nahitabo mao kining giingon sa Bible, it was to be borne upon men's shoulder. Kinahanglan pasanon, pero wa nila pasana maigsoon. Ilang gibutang sa kariton ang arka maigsoon. It was to be carried by the Levites only. Sa mga Levitas maigsoon, sa pamilya ni Kohat, apan ato nakita maigsoon nga wala tumana kining maong instruction sa Dios. Meaning, ang buti pasabot maigsoon nga sila nag-disobey sa Dios. Second, kini maigsoong observance of God's holiness akong gisulti. Ang Ark of Covenant, katong arka sa pakigsaad maigsoon, gidala dito sa balay ni Abinadab. Kana si Abinadab maigsoon, mauna ang igsuo ni David. Alright? Ikaduhang kinamagulangan, ikaduha sa kinamagulangang anak ni Jesse, si Abinadab. Unya, dunay ilang duha ka anak maigsoon. O kining ilang maigsoong anak, si Uza o si Ahiyo, kini sila maigsoon, naa sa panimalay ni Abinadab. Unya, na dito ang Ark of Covenant maigsoon. Na dito ang arka, dito gitaguan ang Ark of Covenant sa balay ni Abinadab. Adlaw-adlaw, makita maigsoon ni Uza o sa iyang igsoon ang Ark of Covenant. Adlaw-adlaw, sulod gawas maigsoon sa ilang balay, kanunay makita nila maigsoon ang Ark of Covenant. Unya, kining Ark of Covenant maigsoon, nahimo na nilang kustumbre, nila nang na-familiarize ang Ark of Covenant maigsoon. Pamina mo, usahay kung familiarize na nato ang usa ka butang, dunay panahon maigsoon nga usahay di na nato hatagag regard ang mga butang of familiarity. Kanang naanda na nato, kanang kanunay, constant na nato, maigsoon kanunay makita, dili na nato hatagan og bili. Wala na maigsoon bili, wa na regard, wa na maigsoon usahay respect sa mga butang nga kanunay makita, kanunay nato maigsoong matubang. O kadtong Ark of Covenant na sa balay ni Abinadab, ang iyang mga anak maigsoon kanunay makita, wa na sila respeto sa Ark of Covenant. Murag familiarize na nila ang Ark of Covenant. Mao ni ang problema usahay maigsoon sa presensya sa Dios, sa diha nga kita maigsoon makabaton na og familiarity sa presensya sa Dios. Ato kanunay pagsimba dinhi maigsoon, wala nay bili. Ang atong pagsimba maigsoon, murag wa nay respeto. Ang atong pagsimba maigsoon, wa nay taas nga regard maigsoon sa Dios, sa balaang presensya sa Dios, tungod sa gitawag familiarity. Naandan na, Domingo mo anhita mo simba, Miyerkules mo anhita mo simba, familiarize na nato maigsoon the whole year round, nga kanunay schedule sa Sunday and Wednesday worship maigsoon, familiarize na. Wa na'y bili maigsoon ang presensya sa Dios. Wa na'y presyosong bili ang presensya sa Dios maigsoon para kang usa o sa iyang pamilya. Hallelujah. Usay ang atong pagsimba din sa Domingo, wa na'y bili. Familiarize na ta maigsoon. Nahibaw na ta sa sequence sa atong worship. Nahibaw na ta primero opening prayer, sunod praise and worship, sunod wali, sunod closing prayer, sunod mga children's church dinhi presentation, sunod mga ato mga pahibalo, and then closing prayer, closing song, unya bulag-bulag na ta. Tanan maigsoon nga sequence sa ato maigsoon servisyo na memorize na nato maigsoon. Hangtod tungod sa kanunay na nato memorize, nahimo ng familiarize, ug unya maigsoon na wad-an na og bili ang atong pagsimba diha sa Dios. Amen. Hello. Doon ay old saying maigsoon nagyon, familiarity breeds disrespect.
kung sobra nakaka-familiar maigsoon, usahay murag anad na ka sa usa ka balay, murag kuan sana sa ato ganang sige sa Tagalog pa, kain ka, akala mo bahay mo ito. Mo na sa Tagalog, sana sa Bisaya, isipa lang ang bahay ni mo ni, di ba? Sige, kaon, isipa lang ang balay ni mo ni. Sa Tagalog na, sige, kain ka, akala mo bahay mo ito. Oo. Inig, ikaduha, sunod adlaw, sos, balay, ngabli na sa kaldiro, siya na lang muhukad. Familiar na, murag, suod na kayo. Abli sa kabinet, unya, isuot si Nina sa diliya. Kay murag familiar na gid kayo. Unsa na? It breeds disrespect. Wa nay respeto, wa nay regard, maigsoon. Di na mo hatag og bili. Ingon ana usahay kung kita familiar na maigsoon. Balikon ako. Usahay dinhi sa simbahan mubati ta niini maigsoon. Dunay sense of familiarity sa atong worship maigsoon. Nga tungod niini wa na maigsuoy respect ang atong kasing-kasing maigsuon sa presensya sa Dios. Ambot ko nahibaw mo kung unsa kabugat maigsuon ang presensya sa Dios. Kung nasayod lang mo maigsuon kung giunsa gayon pagtinguha sa Old Testament saints maigsuon, Lord, nga mabati na mo ang imong balaang presensya. Ingon sa Bible, the presence and the Spirit of the Lord is upon His people. Ang presensya sa Dios maigsoon naa sa ibabaw sa iyang makatawhan, dili sa sulod sa iyang makatawhan, upon His people. Ingon na ang bala ang presensya sa Dios. Igo lang sila mukabot-kabot hay na to presensya sa Dios. Hilabihan kalayo gikan kanila ang presensya sa Dios. Pero karon ingon sa Bible where two or three bisan duha lang gani maigsuon, 2 or 3 gathered together in my name, asa ang presensya sa Dios, I am in the midst of them. Atong palagpagan ang Ginoo maigsuon. Ingon anak kasayon, ingon anak maigsuon karon ang presensya sa Dios. Hallelujah. Wa nang nato hatagi kabugat. Wa nang nato hatagi maigsuon o bili ang presensya sa Dios. As the deer, ingon pa sa Bible, pants for the waters, so my soul longs after your presence, O Lord. Sama sa lagsaw, deer, kanang murag kanding maigsuon sa ilang dapit maigsuon sa Middle East. Ila maigsuong deer, ingon pa sa Bible, gusto siya mo inom maigsuon sa tubig, gusto siya maigsuon makatagantam og katagbawan sa iyang kauhaw. Ingon sa Bible, mulatas siya mga bato, munaog siya maigsuog mga pangpang, masamad ang iyang mga panit, magkadugo ang iyang lawas maigsuon, dili niya ibali. Way sapayan para niya maigsuon ang kangutngut sa samad, ang kasakit maigsoon, ang kainit sa adlaw, ang iyang tinguha, iya lang matdindim, iya lang mainom maigsoon, ang tubig sa kasapahan, as the deer pants for the waters, so my soul longs after you, O God. Amen. Ayaw ninyo yaga-yagai ang presensya sa Diyos. Ayaw ninyo i-take for granted ang presensya sa Diyos. Sa iyo pa, wapay alas 8:30, wapay alas 9. Nya ayha pamumuanihi sa simbahan, yaga-yaga na maigsuon sa presensya sa Diyos. Amen. Wa na'y paghatag bili, o wa na'y paghatag maigsug reverence sa presensya sa Diyos. Praise God. Kung dinhi maigsoon manghatag patingali tagtuga sa sakong bugas
og 5 kabuk tinapa og 5 kabuk udong maigsoon ang atong simba alas 8, alas 6 diyan na mo maigsoon kay gusto mo muuna sa linya makakuha mo udong og tinapa og bugas. Nagpasabot ba maigsoon nga mas presyoso ninyo ang udong kaysa presensya sa Dios? Amen. Disrespect. Hallelujah. Si Uza maigsoon, nakalimot siya maigsoon sa pagkabalaan sa Ark of Covenant. Nakalimot siya maigsoon. Kay dito sa ilang balay maigsoon, familiar na niya ang Ark of Covenant. Iyan na kanunay makita, tigaliwa pa niya sukad mahikap ang Ark of Covenant kay nasayod siya maigsoon nga mapatay ang muhikap nini. Pero sa kanunay, adlaw-adlaw na sa ilang balay, adlaw-adlaw iyang makita ang Ark of Covenant na himong familiarize niya maigsoon ang Ark of Covenant. Mao nga sa panahon ni adto maigsoon nga datikal po ang baka maigsoon unya bitakilid ang Ark of Covenant, wala siya ukon-ukon, walay duha-duha, walay huna-huna maigsoon of anything else. Iya dayong gisa po ang Ark of Covenant. Not knowing maigsoon, nalimtan niya ang pagkabalaan sa Ark of Covenant. Hallelujah. Amen. Pila kahigayon, how many times sa atong kinabuhi maigsoon did we fail to recognize the holiness of God? We fail to recognize the holiness of God. Praise God. Hallelujah. Nabitang, ay grabe no. Adto kami igsoon sa England, adto kami igsoon sa Japan, kanandun na yung mga king, emperor. Ay, grabe, dili basta-basta maigsoon. Muadto ka sa trono sa hari, dili basta-basta. Sa Old Testament, maigsoon si Esther, wa siya makasulod sa maigsoon sa trono sa hari unless doon na maigsoon untay mahitabo nga schedule para niya, appointment para niya. Kinahanglan siya magligo, kinahanglan siya maigsoon magpahumot, kinahanglan daghang preparation before entering and coming into the presence of the king. Amen. Daghan maigsoon pagpanganda mahimuon before you can touch maigsoon the Ark of Covenant. Pero dili abrupt lang maigsoon, walay preparation. I tell you, third maigsoon is God's greatness. Kining oxen maigsoon, kining baka nga natikalpo ug unya maigsoon nagtakilid ang arka unya gusto maigsong sa gangon ni Uza. Alright. Paminaw mo, tugutan ka sa Dios nga mahulog ug mabungkag ang Ark of Covenant. Ina ninyo, dili. Tugutan ka sa Dios maigsoon nga gikan ni adtong nagdala maigsoon nga cart, mabungkag ug unya maulawan maigsoon ang Dios at tubangan sa linibo ka mga Israelites, ka mga katawhan. Tugutan ka sa Dios. Dili maigsoon. Amen. Dili. Paminaw mo, nagkinahanglan ba ang Dios og tabang sa tao para mahimo maigsoong safety ang iyahang kadungganan ingon nga Dios? Kaulawan sa Dios maigsoon mabungkag ang Ark of Covenant. Karon gipugyan maigsoon ni Uza, nagpasabot ba maigsoon nga ang Dios o ang iyahang presensya nagdepende maigsoon og nagsalig sa tabang sa tao? Dili maigsoon. Amen. Amen ba maigsoon? Wa magkinahanglan ang Dios sa imo o sa akong tabang. Amen.
Wa magkinahanglan ang Dios. Matthew maigsoon chapter 8 verses 24 to 27. Dihay bagyo maigsoon sa taliwala sa ilang paglawig dito sa Sea of Galilee. Ugunya maigsoon si Jesus dito sa ulin sa baruto, natulog siya. Hiabot ang dakong bagyo, balod ang ilang sakayan na puno na sa tubig. Sige sila panglimas, sige sila maigsoon og uso sa ilang layag. Sa tuyo nga dili maigsoon mayabo ang ilang sakayan. Sige silang paningkamot, ilang nakita si Jesus. Unsay gihimo ni Jesus? Wala siya maigsoon magsalasala. Wala siya maigsoon magkarakara. Wa siya mabuang-buang, maigsoon og tabang aron nga ang sakayan dili maunlod. Natulog siya. Ingon sa Biblia, gipukaw siya maigsoon sa iyang matinun-an. Aminaw mo, bisan pag-unsay manghitabo, dili makatandog maigsoon sa pagkabalaan sa Dios ang panghitabo maigsoon sa tao. Bagyo, unos, bisan unsang kahintang sa kinabuhi nato maigsoon, paminaw, dili makausab sa pagkabalaan sa Dios. Magpabilin ang Dios nga balaan. Atong palagpakan daw ang Dios maigsoon. Hallelujah. Praise God. Mo nang ayaw tabangi ang Dios, kinsabay iyang magtatambag. Kinsabay Romans chapter 11 last verses maigsoon, kinsabay magtatambag sa Dios. Pwede ba ta maigsoon nga makahatag sugyot sa Dios nga iyang buhaton sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa ubang tao? Dili maigsoon. Ingon sa Bible ato ihatag ang tanang pagsalig sa Dios. Trust in the Lord with all your hearts. Ato palagpakan ang Ginoo. Saligi ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Di ka katabang sa imong kaugalingon. Di ka katabang sa Dios labaw sa tanan. Nausahay, may manananggot, nganong mukuan man ko sa Dios nga ako may gasigi saka adlaw-adlaw sa hak-hak unya ako may sige pang unsa ni pananggot sige siya saka unya iya gitamay ang Dios maigsoon kay siya sige saka sa hak-hak isa ka adlaw maigsoon nasipyat siya og tunob sa hak-hak nahog ang mananggiti nahog sa ubos dito siya nakaamgo maigsoon nga doon na ba ay Diyos o nakinahanglan saligan ang Diyos sa tanang hak-hak sa atong kinabuhi. Amen? Usay pila nakahak-hak ang imong gisaka. Siguro 10,000 nakahak-hak ang imong maigsugitumban pero doon na gyud usa ka hak-hak nga usahay mo'y magdala nimo ngadto sa ubos maigsoon. Praise the Lord. Gawas sa Diyos. Wala. Inan yung wala. Gawas sa Diyos. Wala kay arang mahimo. Ayaw gid pangandak sa imong kwarta. Ayaw pangandak maigsoon sa imong abilidad. Ayaw pangandak sa imong nakuptan karon. Ayaw pangandak sa imong nahimutangan karon. Ingon sa Biblia, gawas sa Dios, wala kay arang mahimo. Wala og wala kay arang mahimo. Hallelujah. Hallelujah. Balikon nako maigsoon ang iyang untang responsibility was to save the integrity of God. Yes, Uza was so sincere na dili niya gustong maulawan ang Diyos maigsoon sa tubangan sa mga katawhan sa Israel. Gusto niya maigsoon nga mas safety ang Ark of Covenant. Gusto niya maigsoon nga luwason ang dagway sa Diyos. Hallelujah, sa tubangan sa mga katawhan. Apan, balikon nako nga ang atong makagagahom nga Dios wala magkinahanglan og bisang tabang ni bisan kinsa. Praise God. Amen. And then he preassumed that without his intervention, ang presensya sa Dios mahimo maigsoong madaot. Without his personal intervention,
Usahay maigsoon kita, gusto maigsoon nga mo-intervene sa trabaho sa Dios. Gusto nato maigsoong himuon ang mga butang nga Diyos lang ang makahimo. Pero dili maigsoon. Hallelujah. Ang Diyos maigsoon misteryoso nga Diyos. Amen. Job chapter 11 verse 7, ingon si Job maigsoon, can you fathom the mysteries of God? Makatugkad ka ba sa talagsaong misteryo sa Diyos? Psalms 145 verse 3, His greatness no one can fathom. Ang kagahom sa Diyos gaway bisan kinsa nga makatugkad niini. Isaiah chapter 40 verse 28, His understanding no one can fathom. Ang pagsabot ug salabutan sa Dios gaway bisan kinsa nga makasabot o makatugkad. Mao bitaw nga kinahanglan lang nato way lain maigsoon kundili ang hingpit nga pagsalig sa Dios sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntag maigsoon, paminaw mo, gusto sa Dios nga atong ihatag kaniya ang tanan sa atong kinabuhi. Amen. Ayaw saligi ang imong kaugalingon, dili ka makatabang sa Dios. Ayaw huna-huna maigsoon nga ikaw maoy magdumala sa imong gustong buhaton mahitungod sa imong pag-alagad sa Dios. Dili maigsoon. All we have to do is to obey the word and the instructions of God. Buhaton lang nato kung unsay gisulti sa Dios. Dili ta maigsoon magpakaron ingnon, dili ta maigsoon magbuot sa atong kaugalingong paagi, kung dili simply obey what God hath said. Unsay gisulti sa Dios, tumana. Amen. Tumana. Kang kinsang term, dili imong term. Kang kinsa maigsoon, term sa Dios. Amen. Ingon ang Bible, bring the whole tithes and offerings into the house of the Lord, into the storehouse of God. All right. So that there will be meat in mine house. Dalhan ninyo tibuok ikapulo sa balay sa Dios. Instruction sa Dios. All right. A definite instruction of God. Bring. Dalhan ninyo. Ayaw ipakuha. Dalhan ninyo. Ang tibuok, dili half, dili quarter, whole tithes. Ingon sa Bible. Bring. Ang instruction sa Dios, dili ka magbuot. Ay, palitan na ako ni ventilador sa simbahan para ipalit lang na ako og suga, palit lang na ako. Wa ka sugua pagpalit maigsoon ini. Dalha ang imong tibuok ikapulo. Maunay simple instruction sa Dios. Bring the whole tithes into the storehouse of God. Sopa ka, si Usa maigsoon. Hawid-hawid siya. Nagbuot-buot siya maigsoon. Nagbuot-buot og palit og electric fan. Nagbuot-buot maigsoon og palit og aircon. Nagbuot-buot maigsoon. Di lang ko maghatag tight, magpalit ra ko og kuan. Si Usa maupoy gisulti. Ako lang ni, ako para dili bahog, para dili maigsoon. Tingali initan mga tao para dili tingali maulawan ang simbahan. Hingon na Ginoo dili lamaw. Gilaparo si Usa maigsoon, napatay siya. Kay nagbuot-buot sa iyang kaugalingon. Praise the Lord. Simply obey. Ina imong tapad, simply obey. Tumana lang. Very plain, very simple. Obey. What God has said, obey. So, tumana lang sa gisulti. Total, kung tight, dili na mo po na imo. Iya man siguro, ngayon ikaw may magbuot, di ba na imo? Iya man na sa Diyos. Kanang butan pa man imo ang Diyos. Sa ito pa, wa ka magsalig sa kaalam sa Diyos. Wa ka magsalig sa paagi sa Diyos. Nganong ikaw may magbuot. Alright. Hallelujah. Mao ni ang nawala maigsoon sa simbahan karon. Paminaw mo, ang nawala sa simbahan karon maigsoon, mao ang atong pagsabot sa presensya sa Dios sa Ark of Covenant maigsoon. Ang nawala sa simbahan karon. Niining kamatuoran maigsoon,
Hallelujah. Akong gipanghinaot nga ato untang mahatagan og dakong bili. Dili nato i-disrespect maigsoon, dili nato tamayon, dili nato maigsoon katawan, dili nato maigsoon isalikway ang mando sa Dios sa atong kinabuhi. Or else manghilabot gani ka sa mga butang sa Dios, bisan sincero ka, bisan maigsoon tingali sa imong kasing-kasing tinudaan na gyud ang imong katuyuan, pero hilabtan nimo maigsoon ang pagkabalaan sa Dios ug ang mga butang sa Dios. Ingon sa Biblia, he was struck down to death. Napatay siya maigsoon kay iyang gihilabtan ang mga butang sa Dios.